si Moises diri sa atong unang pagbasa balik-balik niya pagsulti ngadto sa mga Israelita kay padung naman sila mo tabok mosulod sa yuta nga gisaad sa Ginoo. Giingnan gid niya, inigsulod na ninyo didto, tumana gyud ang mga sugo sa Ginoo aron mabuhi mo og mulambo mo sa yuta nga inyong puy-an. Nyag dili gani mo mutuman unsa may sunod, unsa may mahitabo. Og mutuman mabuhi man, og dili mutuman kana nganong dugayon mo nagsulti, mamatay mo. Na siya. Tanawa, sugo des Ginoo nga paggubat ka mo. Dili. Karon naggubat mang Russia og ang Ukraine. Patay. Daghan kay patay. Basta musupak lagi ta, patay gyud. Ningon ang Ginoo, kiskisa na inyong kilay. Ningon? Tanawa, imong gikiskis, di patay na to katong imong gikiskis. Wag tang na to siya. Ilisan nimo anang badlis, kanang badlis patay man na. Patay na, iwa man na siya. Kuan, o man ay kinabuhi mo, bitang inig kaigoan na tubig, mapapas na siya. Kaya di man nabuhi, imo mangikiskis ang buhi, patay. Una, supak ikasugos Ginoo, patay ginap, nanglitan inyong pamilya. Sugo des Ginoo, nga kamong mga asawa, pagyaw-yaw mo. Sugo? Siging yaw-yaw, di ba? Patay gina inyong relasyon. Adto na mabuhi imong bana sa silingan. Nya sugo sa dinas Ginoo nga kamong mga bana pangabit mo. Di sad. Sige, pangabit. Patay gina inyong relasyon. So doon na tayo pagsupak, mamatay ta. Muna si Kristo, mianhiman aron ta mabuhi, aron ta luwason, iya sang giklaro nga mianhi ko dili pagsalikway sa balaod nga patuman ni Moises, kung dili ang paghatag og hustong kahulugan kay basin unya ba og nangasayop na ta. Pananglitan niingon ang mga Israelita nga ingon mas Moises nga pwede ra divorce. Pwede divorce. Ingos Kristo nya mao gyud ay sugo sa Ginoo. Si Moises niingon pero ang Ginoo mo gyud ay sugo. Amo to giklaro ni Jesus kay mga gahi manggumugulo mo nang dunay balaod. Para karon mutugot naman ang simbahan nga naay declaration of nullity or tawag na tog annulment sa kaning kasal sa kaminyoon. Kana sama na sakto kana anang annulment ba? Ako kanon lawyer ba ako? Sige ba mi kuan usahay gani karon gani namuwaw nako kay dalion gyud og himo ang akong part sa usa ka kaso nga ning apply sad og annulment. Kanon lawyer man ko, muhukom-hukom man sad ko. Pero sa akong kasing-kasing mananghi jud ko sa Ginoo, Lord, kani Lord, base ra ginis akong nakatunan suma sa balaod nga gipatuman sa simbahan. Pero di jud ko mangilabot Lord og maimpierno ni sila. Kay kaning ako gibase ra gini nako sa kanini ang ilang gisulti kanang gitawag nato og ilang mga ganing gisuwat nga kunuhay history sa ilang kaminyoon ug ang ilang pag-interview, ang ilang tubag sa pag-interview naara gid din ako gibase pero wa gyud ko kahibaw sa ilang kasing-kasing ug sa imong kasing-kasing. Muna mananghi jud ko sa Ginoo, inighukom nako ani Lord, ayaw intawon ko i-appeal kung maimpierno ni sila. Okay, pastilan hinuog ma-appeal ko. Wala ba ko ka-appeal sa ilang kaminyoon? Nya ako ma-appeal na hinuog ko ka-impierno. Basin baya og tungod na sa kagahi sa atong mga ulo. Magpagahi ta. Mo na ingos Jesus, sige, balikan na to sa sinugdanan. Yang giingnan na mga
Israelita balaod niya iyang giingnan ng mga Hudiyo. Niingon ang Ginoo, ang gihiusa sa Dios dili buwagon sa tao. Mao nay original gyud na sugo sa Ginoo. Ala sige, pamalandungin na ninyo. Mo din ang niingon dayon si Jesus. Mo na in support ani nagtudlo ko ninyo mga balaod para matuman gining original nga sugo nga ang gihiusa sa Dios dili buwagon sa tao. Unsa may mga support ni Kristo nga mga sugo, higugmaa ang imong kaaway. Di ba? Abisa ka ng 8 Beatitudes, kay kani mangong atong gibasa karong ebanghelyo, kuan ni siya, sumpay ni sa Matthew chapter 5, human si Kristo mitudlo sa 8 Beatitudes. Katubang bulahan kamong mga kabos, bulahan kamong nagsubo, bulahan kamo kung daog-daogon, bulahan kamo kung lutuson o patyon. Kani bang mga sugua ba? Nahinganghaman ani ang mga Hudiyo. Ha? Unsa? Bulahan og makabos nga purti na mong paningkamot aron mo arang-arang among kahimtang. Unsa? Bulahan og magsigi mighila nga purti na mong paningkamot nga wa mi kaguol. Unsa? Bulahan mi kung lutuson nya patyon nya pakauwawan at tubangas daghang mga tao. Bulahan ni purti gyud among paningkamot nga nindot ang among self-image. Di ba? Purtim gyud inyong pamintalan ng inyong balay aron nindot tan-aon. Unya daog-daogo na noon mo, libako na noon mo, nayabag ka diha. Nya gisumpayan dayon ni Hesus, kining tanan akong balaod, kining tanan akong yung gisulti o gitudlo, mao ni makapahingpit pagtuman sa balaod ni Moises nga wa gyoy sayloan bisag usa na lang kakudlit. Padanglitan, arita balik ta atong asawa og bana, di mag-divorce. Kulatahon kas imong bana unsa may sugo ni Kristo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Haron gyud dili mo magkabuwag. Di ba? Bahala nagmagbuwag ng imong ngipon ug ang imong baba. Basta basta ikaw ug ang imong bana wa mo magbuwag. Nga naman, ay kaguol. Napamgan ito'y sugo si Kristo. O ang imong wang kamot o yung tuong kamot nakasa, putla. O ang imong usa ka mata nakasa, lugita. Pasabot, agwantaha lang nga musud kas langit nga usaray mata o usaray kamot. Total to may daghang spare parts dito. Ilisan na akong imong mata nga nawa. Ay kabalakag mo alibwag ng ngipon ni mong atop suntok sa imong bana. Bahalag pulos na lang lagos inigsod ni mo sa langit. Kay dili pustiso ang akong ihatag ni mo. Original gyud. Kay gikan na sa langit ang imong ngipon. Di ba? Sagdilag mga gisi ng imong naong. Manghubag ng imong naong. Tungod sa kulatas imong bana. Ay kabalaka. Tu ay daghang naong dito, mas hamis pa ng imong naong dinhi. Kay kanang imong naong dinhi, naliwat pa sa nas naong sa imong ginikanan. Naggansal-gansalon sa gayo. Ana, tu ay daghan dito. Mas nindot pa to? To dito? In short, ang gusto ni Kristo ba? Makasud tag langit. Mo nang niingon siya, ang tudlo sa uban sa pagsupak sa balaod, bisag gamay lang bahin sa balaod, supakon niya itudlo ninyo sa uban, na di gyud mo kasuod og langit. Pero ang tao nga magtudlo sa uban unsaon pagtuman ang balaod, kana mahimo mong dako sa gingharian sa langit. Muna, ang atong itudlo, ang balaod sa Ginoo, dili balaod sa tao. Muna, wa man gud ta maminaw sa Ginoo, gahi tag-ulo ba. Mobita malipay kay ta nga naa sad tay daghan kaayong mga kaigsuonan nga maminaw sa Ginoo, sama nang palit mo slat, maminaw sad mo palit sad. Ana, nasa uban gahi gyud kay ulo. Sige ingon nga kadato na nimong pariya ka. Oy, ang kaning mga milyon-milyon nga atong nadawat dinhi, gilamoy ba niya ning ato mga project, wa gyud ni lamyas akong bulsa. Bisag inyo pang tanawon ang record, wa gyud ni sud sa akong bulsa aning tanang mga
kaning tanan nga mga kuan ninyo, donations, milyon-milyon naman ni, sobra naman ni 100 million, daang atos kapilinya, wa ginisod sa kong bulsa, gilamoy ra ginas atong mga proyekto dinhi, og sa mga charitable works. Mo na hatag mo, palitsan mo, kay haron lamyon mo sa atong project o sa atong buhat sa kaluoy. Nya, unsa may mahitabo ana? Makatuman mo sa sugo sa Ginoo, na paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Diri sa atong tubag sa Salmo, sa may atong tubag, dayga ang Ginoo o Jerusalem. Matod pa ni Kristo, kung gusto kang musunod nako, ibaligya ang tanan. Aron ka musunod nako. Nya pila ra man ang slot? 1,000. Way siguro gani, kaldero ra na nimo ibaligya. Ana. Wagi siguro water dispenser na nimo. Ana, palit na lang guys water das kilid good. Ana, or ice. Adi, wa na, ikahalin na kay ikapalit og slot. Wa day mo makasabot ana kana ingos Kristo nga ibaligya, or na kay motor, ibaligya, paglakaw na lang. Di ba? Or sakay kagabal-habal, exercise pa. Di na pwede di ay. Sige, kanalang gaan-gaan. Anang imong cellphone, baligya. Niya, ang halin na, palit ka og katong keypad, barato raman na, tag 500 raman na, niya mahalin imong cellphone og 2,000, di na nakaihatag diring 1,500. Naroy daghan nga dato kayo, nga kining atong 54,000 nga slots, sinsiyo ra ni nila. Sinsiyo ra gini. Niya, magsige po na silang simba. Sige simba, sige gani nagpaminaw sa tungwali. Pero sige ra sana silang ingon, parang lang nasa uban, parang lang nasa uban. Pero tanawang makanser na sila. Di ba magsige naging Ginoo in taon taga, itaw ko bisag gamay na lang milagro. Padir hikapa itaw akong ungo padir, pahikapon ko Pre-ubiri taw padir kay na ako'y prostate cancer, na ako'y unsa pa nang uban diha heart failure, pre-ubiri intawon ko. Ini pre-over na ko palit pa kag slot. Bitaw. Labang pre-over lang, pre-over na mas nindot ay hatag ngadto sa simbahan. Kana mo'y pinakanindot. Dili tingali dinhi. Dili tingali sa atong mga kabus dinhi. Bisan kinsa diyang simbahana, hatagi basta para sa Ginoo, ihalad da tanan sa Ginoo. Uban sa gugma, di ba ayo ka? Lagi. Di mo to? Unsa may tibaan nga naayo na ka, malipayo na ka. Tanawa, di ba malipayon ka nga mudawat nga naa kay stage 4 na cancer. Tanawa, di ba malipayon ka nga nag-antos kas imong prostate nga way ayo-ayo. Mabayra nagsapi ang maong kalipay, taliwa sa imong sakit. Sama ni San Roque, sama ni Saint Therese of the Child Jesus, sobra ang ilang kaayo nga nag-antos sa ilang mga sakit. Si Saint Therese kay nakasuwat man gid siya sa iyang kasinatian, niingon gud siya, pun-i pa ang akong kasakit, Lord, kay kanindot yun nga mag-antos. Motong iyag yung gusto gani ko siya, tagod-tagoron siya, dili lang tong iyang tuberculosis mo iyang antoson, magsigig ubo, sakit kistanan, niya, hangtod gid siya namatay after 5 years, dili ra to mo iyang gusto, ang iyang gusto, tagod-tagoron gid siya, kay haron kuno every piece of her body, of her flesh, will be praising to God. Nindog na tayo, muna na magyud mo'y klaroan.